Yo yo yo, balik ko karong gabi una kay gutom ko. Tara, mamakas sa diri sa while nagpaabot ko sa among order na ako'y namantayan, limpyo og nindot ilang kananan. Karong taw-taod mga ta, fast forward be. So syempre bago ka unon, tutuon yun na. Nara, ikuha na ko ha. Gihatda na mi ha. Nara, hinahinayon tanig luto. Sus kalami biyaan nyo eh. Tanawo. Kapiti-piti na no. Sus kalami yun. So kamo guys, kung ganahan mo mga ondre, bisitahan na siya. Naari ni sa kwan. Naari ni sa Plaza Margarita, Millanilla, Cebu. Uy, kalami oh. Kay baba mo guys, dili yun tanan kabalo mo chopstick. So ang buhaton ninyo, pwede ra mo request dito sa ilang crew nga gamit mo kutsara og tinidor. Inani yung pagkaon sa kuwan no. Lamig kay niyo gitawag ani kimchi. Lamig kay no awa ha. Niya presa ni gamay kanon, wala ba? Inani yung pagkaon sa kuwan.